Northern Mindanao Medical Center nga COVID-19 Referral Hospital sa Northern Mindanao gipailawom na sa Code Red status isip pagpangandam sa posibleng surge sa COVID-19 cases sa rehiyon. Ani ang report. Gipailawom na sa Code Red status ang Northern Mindanao Medical Center kun NMMC ang COVID-19 Referral Hospital sa Rion GIS isip pagpangandam sa surge sa COVID-19 cases. Mas gipatasan ang bed capacity sa mong ospital gikan sa 50% ngadto sa 70%. Gipasa kasab ang critical care capacity sa COVID-19 ngadto sa 66% o 140 beds. Pipila na sab ka general services ang gisuspende sama sa elective surgeries aron maminusan ang ihap sa mga tawo nga gasulod sa ospital. And our OPD services will be reduced. Although napagyapon ni OPD services, consultations and the likes, it will be reduced. Except of course among hemodialysis and our chemotherapy. Ginalauman ang posibleng surge sa COVID-19 cases. Ilabi pa nga gikonsidera na sa mga eksperto nga mikatag na ang COVID-19 Delta variant sa Cagayan de Oro City. Hinoon, sa karon ginapaabot pa ang resulta sa mga ulahing tawo nga gipailawom sa genomic sequencing. Siya magyud ang mismo nagsulti nga it's safe to assume para sa iya nga doon na local transmission. Considering ang atuang examination will be late, no? Ang paghimo sa examination is late ka, bot pasabot positibo na to sila daan sa tuang RT-PCR. Gidayeg sa Cagayan de Oro LGU ang COVID-19 response sa NMMC. Sanglit naglisod kuno karon ang healthcare facility sa syudad tungod sa kakulang sa tawo nga moatiman sa mga pasyente. Lisod yun, to be very, very brutal about it. Lisod kayo. Pwede ka magbutang equipment pero kinsay imong manpower to operate ta. Kinsay mo atiman yana. So ang solusyon yun nga tinuod and sustainable na ara sa kamot sa katawan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.